Rina Nanganlag Kawasan, ang akong apuhan taga San Luis. Motong taga Claveria pod gihapon, taga Mati ang akong amahan nga naa dinhi. Ako ra usab ang nahimong kuan. Ako ang nahimong NPE nagsugod sa 1984. Ang gidugayon nakabalik mi pag surrender, naka-surrender mi sa 1994 dahil nakabalik mi gumikan sa problema sa 2006. Muna akong ika-istorya sa inyo ha, gamay nga background para mahibalo mo kon ngano nga naay NPE. Nganong nitumaw ang revolusyon, nganong nitumaw ang pakigbiso sa katawhan, gumikan sa problema. Matod pa sa mga NPE, kung mag-organize kami tuod, nag-organisa mi dinhi sa mga kabaryuhan sa Malitbog, sugod sa 2012. Hangtod na putol-putol, gumikan sa pagpangatake sa kasundaluhan, naputol, nakabalik dinhi 2018, naundang pod sa 2021. Muna, akong ika-istorya sa inyo, dili tanan mo na makailat kay daghan man sad ang mag-organize, pero sakop sulod ra pod sa among unit kay kini dinhi nga lugar nasakop ni sa pronto to kini sa gikan sa Malitbog paingon dito sa bukid sa Victory, paingon sa Minalwang, kay ang among nalihukan naami gipalihok sa boundary sa Misamis Oriental, Malitbog, Bukidnon, Hinguog, og sa Agosan Sur, Agosan Norte, og sa Impasugong Bukidnon. Diha mi naglihok. Moto nauli tuod mi, nakasurrender mi atong ikaduhang surrender atong 2023. Tungod kay dili na maagwanta ang kakapoy kalisod dito sa bukid, ilabi na kon tigulang na. Magkatigulang pod mga igsoon dito pod mawad-an na og pagsalig ang mga kauban nga NPE, kumikan kay tigulang wa nay mahimo. Mao na ang nahitabo sa amua dito. Wala nagisaligan tungod kay di na makalihok kay tigulang na. Daghan na ang mga intriga nga mauna kontak mi sa sundalo, dayon naa pa ang kagutom, naa pa ang pagpangatake sa sundalo. Motong problema nga wala namo nadawat dito nga magkatigulang ka dito, himuon ra gihapon mao ra kag trapo nga sa dili na ka mapuslan ilabay na ka. Muna sa inyo hatanan akong ipahinumdum sa inyo nga gibali magkahiusat ta para anak nga tumong unsaon. Kay gikan nag-edad pa ko og 16 ni sulod ko hangtod nga ni uli ikaduhang pagbalik hangtod karon nag-edad ko og karon nag-edad na ko og 56. Asa gihapon ko ni dangog ni uli naara gihapon sa gobyerno. Mo nang tanan kung gusto man ka mag-NPE, naaray kinutuban gihapon. Mo nang sa karon nga wala pa mo na hinayat, matod pa sa mga namulong kaganina, ayaw na mo pagpahinayat. Ayaw na ninyo o ayaw na mo o sugod. Kay maura gihapon ang inyong gisugdan nga dito mo paingon pagpanahon nga muuli, gobyerno ra gihapon mo muuli. Kay ang gobyerno gyud siya.